Nagkuan sila. Tanawa, te. Bao. Daw mga ido. Daw mga... Bao. Mga tunto nila. Dali lang. Basyahan ko. Basyahan ko. Sige, te. Arina. Basyahe, te. Arina. Basyahe, 1, 2. Mayo na kay pagkukuwas. Ari mo ah. Basyahe. Darling, ay muagag kog lakaw, darling, kay aron na makadamo-damo kog pasahero. Nagtigag na baka dihag tuan Abi ko magpahulay ka. paniod to. Usay magpahulay. Di ba niingon kagabi nga mag-day off siya ka kaya lahi ang imong paminaw. Nadula naman kay daim na kog pas-relax. Okay na kayo. Ay, Maintenance sa pod na kog kwan. Power cells. O, sige. Ya, Maayo. kainom po ko sa Maayo. mga Drive Max Coffee. Basta darling, ha? Saban? Akong ginahangyo ni mo ba? Saban ang ginahangyo ni mo, darling. Di ba nag-istorya naman tagabi Oo, tama di. Nga inigumanin mo biyahe. Sabal-habal. Magsayo ka garahe kay aron nga makakwanta. Saban? Makakwan ba? Makagarahe. Isus, amot ni mo. Basta makakwan gud ta. Walay problema. Walay Ah. problema ako pa. Beson, tigulang na ko. Ay, sus. Sokol gihapon. Pamatod, pamatod, Muranig si Binipasyo. Muragi mo man nag-promisa sa nagligad sa ko, Sige ra kag promise. Basta ma-promise ko, ako nang tuparon. Ay, I will do my duty. Amo na. sige na. Sige. Oo. Murag medyo damo-damo ko nurong pasahero Ay, kay. sige. Damo ang nagtikog ka ng civil service. Ay, ana di ay. Siguro. Sige na. Sige, Bye-bye. Bye-bye. Op. Sama na. Malakaw man ka, ngawa pa man kakakis. Kispi. Sige. Kiss lala. Kiss sabay. Kiss lala. Kiss lala Kiss. ba? Kiss. Oo. Kabugoy ko di akong asawa. Unya ha, pagsayo ha. Sayo ko. Sige. Mga parts, muna na ko guli mga parts kay, kampa. Kabalo na mo, biskan tigulang na si Manoy. Dingaw. Brad, di na mahulaton to si Kuan, Brad. Ibrano ba gani? Atong imong suki ba nga si... Pangalan na to kurat sabat to, Brad. Si Kwan na. Sino ka na yung pangalan niya to, Brad? Ha? Itong chicks ba? Itong si Kuan Butterfly? Oo. Si Butterfly. Problema, Brad. Ginano mo na siya kay kung kami ang magbiyahe, hindi siya magsakay sa amon. Tama gina, Brad. Napansin naman na, Brad ba? Katong mga panahon nga wala ka rin nagturno ba? Hambal na mo saya nga. Wala ka kayo. Lain pa matsyag ni mo, hambal niya nga. Ikaw lang ko no yung hulaton. Amo gani. Nagambal kito sa sakon mo. Oo. Kabalo ba mo, Brad, kaya... May mo ko ikaw, kung ako lang mag-drive, Brad, smooth naman ko kayo ko magbiyahe. Kamu mag-diskarte, mo pagmuagi, mo sa mga buho. Diretsohon magyudayon ninyo. Di kay hinay man lang amon gyapon nga kwanto, Brad. Malay ko naman ang diskarte nyo nga agi-agi ninyo sa ka ng buho ba karon mabonggo ang iyang likod. Bala na mo, oy. Katong mga uban ako mga habal-habal driver niya. Mas gusto pa nila nag-agi-agian ng buslot ba? Kaya para pag batsim na. Hindi man na muna Brad. Hindi man na sa mo. Hindi mo na mao. Amon niya. Kabalo ka nga daan, Brad, nga pangabuhi niya. Itong dalaga niya mo. Tama gina, Brad. Oo. Amo na nga, kami na magbiyaya na biskin dahil sa buho-buho, Brad. Hinayo na na, smooth na na, Brad, basta magkaki nagbuho. Pero Brad, idol jo kita ka, Brad, ba? Kaya ikaw kikinapangita ito ni Butterfly ba? Gani. Una na lang tayo, Brad, ha? Kay... Brad. Oo.
Di boss, ikaw na lang da. O sige, ako na lang drihol, pabuto na lang to na. Di mo buhato na to. Ay, di kami kay bisan ano namon, di siya magsakay sa amon. Imo ka di. O sige, wala problema, pabuto na lang ako din. Ako na lang bahala to. Bahalag layo ang balay ato, basta ang importante. Ako'y makadulog. Sige, Brad. Dito na may biyakan to, bago papaabot, Brad, para may dito siguro kay damo pa siguro itong manggawas dito. Manong! Nong! Nong! Hindi nakabati. Manong, oh. Nong, ali ba? Ali ba? Sama ka. Sabak niya? Ay, dali lang. Ay, ang atong suki. Ay, Kuel. Good evening, Miss Butterfly. Mayong gabi, Kuel. Hindi na ako pagtawag nga Miss Butterfly ko lang. Sa ba diyan? Tawag na lang ako sa pangalan nga Paro-Paro. Paro-paro. Ay, oy. Paro-Paro G. Pagkatibay. Pag hindi akong ganahan sa akong kaban, kung customer kay. Pasensya ko lang kayo. Ladugayan, gidabi ko. Ako lang problema na day. Kabalo kabi nga, mayara pa kong customer nga nagpahabol. Nakapila ka customer sa mga gabi. Nakakuha na ako ko, nakabot ako kota. Grabe na. Ilang kota? Nakadosi ako. Uy, grabe ya. Tingala ko murag medyo luya ka. Tapos may nagpahabol pag tatlo, ti alang-alang balibadan ko man, ti siyempre suki ko na sila ba? Mga parakuyano ko na sila. Kung sa mabalikan ako ka lang imong mga suki ko na mga construction worker ko na. Hindi ko lang, Hindi pala mga construction worker, kung kaysa mga suki na ko, mga customer ko, mga ahente, na mga amo niya. Katong balita na ko kaysa gani nga na ako no'y manager diha ng imong suki po. Ay, oo, kung kaysa. Tapos kung kaysa, kung hindi ahente, mga dicer, no? Kana sila. Na, mga driver. Oo, mga driver, Jude, kayo mga sweet lover ko na sila. Ba? Nako'y balita diha nga kuang kuno. Napo ko no'y DJ diha nga rin suki po nimo. Siguro. Pero, naman ko DJ sa una nga na ako'y customer. Oy, pero, Wala na dayon. wala na tayo. Kano man? Wa, magutuli. Uy, daday DJ nga watuli. Oo, ano, Kabalo ka kung asang stasyon na ito, Ay, ayaw lang i-mention, day. Ay. Ayaw lang i-mention. Ambot lang kung kuhain na apat sa karoy. Oo. Abi kong mamangkot amot kung natuli na ba. Pero kung kaysa na pod mga customer na ako nga Sa politiko? mga once in a blue moon, dili Ako sa man. mga kuhain, mga agabulikit na kana sila. Awad kayo, Huwag kayo magbulgo. Grabe ka na sila. How kayo matapal? Oo. Grabe. Grabe, no? Bungga kayo. Oo. Presato katong manigbulkit natin ako nga customer. Oh. Ay, grabe mo bulkit ka. Hindi nagpisto. Nakakuan mo ko ato, nakadiop ko 7 days. Hindi nagpistoan na niya. Basta Kaya na ito, diya ito. sa wine. Nalang diya sa Jinsan Drive. Tapos medyo sulod-sulod kamay. Nakadiop ko ato wine. Yung 7 days tapos, apit nagkuha ato mag-wine. Oy, Grabe. internal hemorrhoids. Grabe. Tapos, katong isa po nga manugbulkit na ako nga customer. Kapit po ko ato makuhan, oy, mutitanos. Abi ko hapit ka mo collapse. Labi, oy, di mo kaya. Sige day, hatod ta na lang ka day. Pero, bitaw kuhan, hangtod, naka 13 years na ko sa inganing trabaho. Servisyo, Pero, sa kadugayan, Oh. wala pa magkukuhan, customer o kabalabal driver. Utsa ko no. Wala pa Anong mo magkukuhan sa ba? mga balon day? Kanang kabalabal driver. Susubod mo ang balon. Wala pa. Wala pa kakatesting ng customer nga habal-habal driver. Wala pa. Uy, pastilan. Tinuod na. Wow, para ba ko sa Camel? Tinuod pa yan ako. Wala ko kagi customer nga kuhan. Habal-habal driver. Siguro technician na. Mga gusto mo ko na ako, mga chief technician. Technician sa radyo? Oo.
Uy! Bisag sa TV. Oo. Ano ba? Wala pa kukuhagog customer, ana ni. Pero, day, balik ko na ko, day. Wala pa yung kakatesting o customer nga. Wala. Kadang habal-habal. Promise. Promise, mamatay ang ring sa among silingon. Tinuod ba yan ako? Mamangkot ko, day ba? Pila po, day. Zengkul, gabalo ba yan kakuli nga na si auntie? Oh, day, kabalo ka, day. Dugay na yung pagkog, wala katugsaw, day. Ang sabot pa sabot ni mo, Kuel. Ang sabot pa sabot ni mo nga. Dugay na si Junior. Wala nagkakaagi, Kuel. Wala nagkakaagi o Kuel. Wala na yung kaagi, day, o kwan. Kanang Kanang Kuel pa. Basta? wala ba yung kakaagi grubo na, day. Ay, Oh, luya ni mo, Kuloy. looy lagi kay Junior, day. Kumusta yung mong chun-chun di ko? Ha? Kumusta yung mong chun-chun? Aloy kay day, sige lang Ay. kasipon, day. Kasi nakuha na kul ba? Kasi naipulmulyan ang imong junjun. Mga di kulbaan ko, day, masigi COVID na Ala? ba? Ala? Linglingat, Kadlok ba yan ang kul? Pag Linglingat naipulmulyan ko na na daw. imong junjun, mangupos ba yan? opo si, linglingat ko no, day. Ay, si ang kul. Linglingat ko no. Sige, be, linglingat ko no. Diyan na pa. Ako lang bayad, day. Ay, gusto ko si auntie kul ba? Sa day lang ng imong ante, kay wala naman na imong ante. Ang siya mo kul. Expire na sa tanang expire. Saman, day. Yang kul. Saman. Sabay. Sige na, day. Pero total na suki man kanakon kul kaga. Oh. Dili naman kalayo sa ako Testing po ning habal-habal driver, day, oy. Ti, sukol din lang ko anak ko, Loy, kuhan. Ha? Sukol din lang ko kuhan na dilihan. Basta partially lang ko 150. O, sa paidugaya na ni, day. Magpalit lang na ako sa sabon pa. Dali na. Sige. Oh, sige. Asa man ta, Kuel? Deragoros maisan siguro. Sige. Basta, Kuel, ha? Ha? Idilihan lang. Di, Kaya bugat man gud ni si imo, ha? para berigutang sa Mumbai. O, sige. Sokol ko, day. Sokol ko. Pag magkanag ba? Ga! Oy! Oy! Merry Christmas. Ganong nagabihan man ka? Ay, langga. Sa kadugay na nimong biyahe-biyahe. Ganong ka, karon pa magkanagabihan. Ay, kabalo ba ka? Nakahigidala sudan. Wala ko kadala kay... Unsa? Wala ko kadala. Ba't mo siyang ganon? Wala tayo sudan nun. Siguro ba siya ikaw nakakaaw na ka? Wala pa gani kay... Naplatan ko. Buslot na akong kwan interior. Ba't mo siyang ganon na nabuslot ang imong lubot? Ang interior sa motor. Sa lubot gani nga motor ni mo. Sa atras. Ba't mo Ano yun? siyang ganon? Kuwan rin 300 rin eh. Nga namang 300 lang imong i-remit sa ako Amo ganito gibayad ako nagbulkit no. Nga minimum ka sa ako ag 700. O gibayad na ko 700 man tong income na ko kagabi eh. Gibayad na ko sobra 300 na lang. Oh, Pilagi di ang sukot sa imong bulket. Ang dasig pamangkot eh, kay mahal ang bulkit ron. Ay, pao ba? Sige. Wala makanipalit og sudan. Apa man ko karne dito. Pagulat sa kay lutoon ako, ha? Sige, mayo luto. Sige. Dali lang. O, saban? Anong murag ng luya man ka ng dalong mangimong mata? Wala ka kakaon? Wala pa lagi ko lagi. Ba't mo siya ganun pamahaw? Pamahaw, gipabalunan ka kapaniod to. Wala ka ni kaon? Ani ka ko pa di to pero gutom man. Ay, sige. Magsabaw kong karne. Dahil Magsaon man kaya nagpromisa ka sa ako, nga magpuli kag sayo, te. Ay, kung mamahimuan, kundi.
Murag basig makita niya ng lipstick sa kong liog na. Ang Unsa na yun? irison ko ni. Unsa ni imong ginakalot-kalot sa imong bugan diha? Oy, nagkuhan, nagkatol. Nagkatol. Ikaw ha? Katol. Mangligo na lang dito kayo murag anghit na ka ba? Asa maligo na ko? O sige kayo magluto na ko din. Kini, mo na kong gusto. Ang medyo bata pa din ako ng girls. Kay, Papa? ada na limaho na. Papa. Oh, kini. Oy, psst. Ay, Baby butterfly. Oh, ganiya pa ka? ngayon na pa ko, gahulat tigil ko sa imuha. Ay. Kalawa, naka-boxer short na ko. Dali lang papamba. Nakoy, Magluya man ka. naman ko kay problem. Uy, Nakapot ako kukuta gabi. nya, sa may problema ni mo. So nangaluya ko kaya nakabot ako kukuta. Nya, Na ako'y incentives. o nya. Pero saan magyapon kay gikalta sa akong amo kay na short ba? Uy, ayaw ka balaka. Ayaw ka balaka kung problema. Ako ba ko'y bala sa problema ni mo? Giofira na ako katong iban nga magdilihan sa ko ha. Oh, Wala man gud kay sarado man gud kay pandemic. mau ba? So mauto nga wala pag ko ka koleksyon kag gamay naman gud akong kinahanglanon. Papa, Pilay kwarta kailangan ni ba? sinang kay sobra diha pa. Wala pa ba ko income dere? Parinyo ko lang gud sa akong lisensya. Oh, sige. Kay kabalo ka ni nga akong trabaho. Legit ba yan na ako'y license? Lisensya. Sige. Kaga- Pila may kailangan ni mo? Wala ba ako sa gugang 4 mil, oy. 4. Sa ko no? 4K ba? 4K. Por qué? Para, dako po dang umlat sa akong butterfly. 4K. Oh, sige. Basta ihumlad ang butterfly ha. Yung samahan na ka diya. Na ako dere. Pero, basi mangitangin mong misis sana Hindi na ba? kita. Ako ang pinakaisog sa buong panimalay. Ay, Oh, ako ang nagdesisyon sa kwarta. maayo kong ingana. Sige man, Oh, sige na. nakay Ari, 4K diya. Ari, 4,000 pesos. Ay, Laban o bawi? siyempre, laban ko pa pa. Ay. Ayaw ka bala ka kayo, parinyuhon ta ka. Apit naman ka maimpas sa imong dilihan sa kuha. May problema. Nga, natagda mo na kong porke. Oh, di na. Open sesame! Unsay open si Sami nga. Kuhan, ganiha pa ni open. Oy, ganito pala yung tingala ko na ni Mahong Durian. O, tinuon dati. Nagmaritis naman. Hari man gudo. Ang imong bana na si Edgar. Ha? Wala na dito gatorno sa amo ang ginatornohan permanente. Kala ko kagahapon. Gaman naman ko gakuan kay emergency. Gipangita na ko siya. Gipangutanan na ako tong kauban mo nga sinistor. Oh, Og si Kano. tama. Naingon sila nga wala daw si Edgar dito. Pila na kasimana nati. Mga siguro, butan ako mga isa kasimana na nati. Mao ba? Wala na siya nag-turno dito kay Akambal sa mo ah. Dito na ko na siya mo turno sa uban nga turnohanan. Ay, Lapit dito sa may bulkitan. mao ba? Dool sa may nagbaligyang lamber. Katong ginatambayan sa kuan. Oo. Sa akong amigo. Atong kitambayan sa mga amigo. Adya, banda. Diya panda may sarisa. Na adya, adya. Unahan gamay anak diya.
Mao ba? Sige lang. Sige lang. Te, ayaw yambal te nga ako nagambal sa mo ha. Makatilaw gina si Edgar sa ako nun niya. Katilaw gina si Edgar sa ako. Te, ayaw yambal te ha. Hulbutan ko giningiya kag isalapid ko. Ibugkos ko gina siyang liog kag Te, ayaw yambal te Ambot nga lang. ako nagambal te ha. di na gani kasarang sa ako ay mangita paglain. Te, Oo. ayaw yambal te nga ako nagambal sa mo nagsugid ha. Ay, sige. Walay problema Basta nga. tangit te mga alas 8 sa gabi eh. Yan na sila kabantay te. Ang babae na yung puti, puti kayog pa ate. Puti kayong paa. Puti kayo. Hilig di ay kag puti, ha? Tonto ka nga, Edgar. Mahilig kag puti pero imong itlog itom. Ako ni bahala nimo. Katong imong utang, okay na to. Baliwala lang to sa kuha. Oh, Kaya kayo. Papsi, Sabi Bebe. ko nga, ang galit ang imong bana pa, asawa pa. Wala problema. Wala na kabalo na akong asawa So, sa akong mga ninja mobs. Ninja mobs. Maayo ko niya na. So, Yes, man. dili sa kuha na mag-duty, oy. Kasi sa kabujote. Wala. Diri sa kajote sa Oo, kuha. wala isa. Diri sa kajote. Papsi, Diri sa kajote. Wala isa ko ba? Sus. Diri sa kajote sa kuha. Kay, bisan isa lang kakon. Mga isa ka minuto lang. Isa kasi, isa Ayun, ka butsi mo, minuto. Sige. Ote, sige, ha. Wala problema kung ano Dali. yung gusto. Di makayo siguro na mo tao diri. Diri na skillet ka. Diri skillet no. Diri man ta. Anong diri man ta? Diri na kay ko ba side pocket mang birada nato ani. Sementeryo man ati. Ako ni problema da. Wala problema basta ako lang bahala sa mo. Butsi Tabon mo, lang nas may kuha na kong motor. Tabon niya. Basta nga. Pasulot na dili lang ka ng puti, ha? Alin sa unyo? Oh, sige. Ako ni bahala. Alin sa unyo? Basta, ano ba numero ang kuhan? Basta 15. Oh, sige. Numero sa bilyar, ha? Wala problema na. Pasulot ang tanan alin sa una antod 15, ha? Wala problema. Basta ayaw lang pasulot lang ka ng puti, ha? Ako lang bahala. Oo, sige, tisain, ha? Sige, tisain. Tisain na, para dili maburangog. Ako ni bahala lagi. Ako pa eksperto ko ng mga pa-shoot-shoot. Ayaw I-shoot diryo. Ayaw- I-shoot diryo. Ayaw scratch, ha? Ayaw na, di ko na. Gamitan akong tisa. Kada. Gamitan tisa. Arina. Niyo. Dali lang, Papsi. Dali lang. Naan niya? Oh, kaganina pa. Ba't masing ganun kakina pa nga? Kanina pa nasulod ang 9. Ate, sige. Gaya. Te. Kamang dirate. Oh, hindi. Tanawa te. Nagkuhan sila. Tanawa te. Wow. Daw mga ido. Bao. Mga tunto nila. Dali lang. Basiyahan ko. Sige te. Arina. Pasyahe te. Arina. Pasyahe 1, 2. Mayo na kayo magugwas. Ari mo. Pasyahe. Abay! Oh, sabi! Oy! May tao. Sabi to! Dali lang. Ang karpaw. Ang karpaw. Nahulog. Ang tao. Nahulog. Ang karpaw. Ang tao. Ang karpaw. Ang tao. Darling! Paselo ako, darling. Paselo ako.
Pasilo ako, darling. Pasilo ako. Tonto ka. Di Nga naman mangita ka pa sa iban. Di naman liwat yun, Kung, darling. kung din ka nagidaran, dito ka nagpakahuya-huya. Hindi ka na gani kasarang sa akon. Mangita ka pa sang lain. Pag ano mo? Pasilo ako, darling. Pag Pasilo. ano mo, imo man. Nadala lang ko. Nadala. Dali. Okay. Dali, Kung di sabihin mo, dali, di kay siya lang. Ako bala. Ako bala. Saban, Kaya saban. hindi ka gikomporme sa ako na. Sama-sama na. Dali, di kay bakyumon ko. Agoy. Bakyumon ko. Ano ba? Darling, ayo. Ari kay butongod ko kagi sa lapid sa liog mo. Agoy. Tonto Agoy. ka. Agoy. Tonto. Agoy. Agoy. Tonto. Agoy. Tonto ka. Panjaman. Ari oh, she loves me. She loves me not. She loves me. Amat-amaton ko na panggabot ha. She loves me. She loves me not. She loves Pulyaso. me. Pulyaso. She loves me not. Naupaw na. Papa J. Boy Nonoy, ipalayas ko sa akong asawa. Gusto ko na tani magbalik pero ang balis ako, di na ko magbalik-balik pa. Ano ko ni Papa J. Boy Nonoy, tagay ko advice. Edgar, alias Boy Habal-Habal. Hindi na habalan gidya kuan ni Edgar kay siyempre nasakpan sa sang kuan sang iyang asawa. Patay kang bata ka. Amring ambal bro.